doon na kita'y special kayo nga cover gumikan kay first in the Visayas and Mindanao kini mga igsoon. Nakita sa barangay Loriga, San Miguel, syudad sa Sugbo mga igsoon. Itong duawon mga igsoon, ang first ever condo type socialized housing units in the Visayas and Mindanao mga igsoon. Kini mga igsoon initiated by Cebu City Government and in agreement with Cebu Landmasters Incorporated. Donated kini mga igsoon nga project by Cebu Landmasters, also a homegrown developer in the city. Pagkan induta mga igsoon, alang kini sa mga informal settlers. Ako kay hinumduman June 18, 2021 mao pa ang iyahang pag groundbreaking. Karon wa pa mag July 2022 nahuman na. Wow. Nindot kini mga igsoon no, kay collaboration ni sa City Government of Cebu, Cebu Landmasters, and kining Department of Human Settlement and Urban Development or DHSUD. This is the ceremonial turnover of the first ever socialized housing in Cebu City. In fact, mga igsoon, mao kini ang first and only socialized housing condo type mga igsoon sa Visayas and Mindanao. Alright.
Alang ka na ako mga igsoon, this is a very good project mga igsoon. Umao kini atong gikinahanglan. Ilabi na sa syudad sa Sugbo ug sa uban pang mga syudad ng mga dagko. Di na kita mo paabot pa sa katapusang bahin sa seremonyas may igsoon. Mauna na lang ta. Ikan nga ni sa barangay Luriga, San Miguel. Kini si Gawens, amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin ka mong mahapsay.